Ambot. Pwede na. Yay. Kaya. Pwede, pwede. Bagay. Ako ka ng butang. Taban. Pwede. Tao. Pwede. Pwede. Ano yung pwede yung tao? Pwede. Pwede. Tao. Pwede tao. Parte sa tao. Parte. Pwede. Pwede. Sa tao. Lalaki mo ba? Ako kabaw. Pwede na. Pwede. Babae o lalaki. Ambot. Kaya magkamot sa pulis dagan ko. Yan. Pwede. Baba. Pwede. Di. Peel. Kuko. Di. Kamot. Di. Buhok. Di. Pwede ba? Ambot. Bagan. Kamot. Pwede. Ito na ison. Pwede na. Bisita. Pwede sa lumot. Pinay. Pwede. Katay. Kisay bay na na. Siya. Mutawot ah. Ryan na. Lalaki no? Pwede, babae. Pwede babae o lalaki? Limite na kuras kayo matagal na. 5 minutes. Oh, 7 minutes. Aray siya, 7 minutes. 1 hour. Kit ba? Largo. Ang sama rin ka ng tagkastos nga istorya? Di. Dili. Lupot. Buhok sa lupot. Kikul. Baga niya eh. Sama na. Pwede. Baga. Parte. Parte. May parte. Parte. Tayo na. Di. Dili. Hindi. Sorry, batikon. Batikon. Wala. Ha? Batikon. 7 na. Oy, batikon. Kabaw. Batikon. Oh! Aw, patay. Batikon mo na. Dili. Ha? Ano siya mo? Dili. Sabi na. Ito na yun eh.